Nag-start na ko nak. Ay magsaba. Hey, hello mga bungahong kahaponon mga igsoon. Unya pa man ang amuang cottage service igsoon. Napakuhigayon nga mo share sa ako ang number 5 favorite verse in the Bible. Ang ikalima ba? Mas kadaghan nga bersikulo sa Biblia igsoon from Genesis to Revelation. Ako ani siyang gipili igsoon as my number 5. Ganinang buntag number 4. Karon number 5, ako ang pinaka paborito. Ikalima nga bersikulo sa Biblia. Og mangutana mo kung ano akong tubagon. Nganong sa kadaghan nila mao man ni ang ikalima nga bersikulo nga paborito nako nga ni impact sa akong kinabuhi og nahitabo sa akong kinabuhi. Akong mamatud-an ninyo igsoon karong kahaponon nga usa ko kabuhing testimonya ani nga bersikulo. No? So, but before that, ako sa ning i-share. Kamu sa diha igsoon, pwede ninyo i-share ni ang atuang live. Unya, nindot ni siya igsoon. Labi na sa katong mga gusto na bitaw mo gawas anang mga gapos sa kangit-ngit, no? Mga lulong sa mga makadaot nga bisyo, no? Pwede ninyo i-mention diri igsoon. Kay kani nga verse mauni ang nahitabo sa nako, no? Ako mismo igsoon, I am one of the living testimony nga kani nga verse one of my top favorite verse in the Bible. Kani ikalima na ko nga paborito nga bersikulo sa Bible. Kuan jud ni siya tinuod jud, it's proven true sa akong kinabuhi. Di sa nako isulti unya sa, no? So again, before we start, i-mention yung mga higala diha, no? You can mention your friends and loved ones here in the comment section as always, and you can always type at followers at highlights at everyone. Mabungahong kabuntagon mga kahaponon mga kahigalahan, no? Kumusta inyong Sunday diha, no? O sa mga kanunay nag-ampo ako nga naamos kahimtang maayong panglawas unya agitagbo sa Ginoo yung panginhanglan og labaw sa tanan duol mo sa Ginoo, no? Salamat sa Ginoo. So ako sa ni-share igsoon, praise God, sa akong personal account. Salamat sa Ginoo. So pwede pa man around 4:33 man diri unya. Ang among cottage service unya pa man around 6, no? So mao na nga mo share sa ko igsoon kay samtang na ako higayon kay busy ba ako kanunay, no? Lisod kay ko masakapan igsoon. So ako sa ning i-share, itag. Okay. Ako nag-shout out ang Shoe in Iligan, okay? Shoe in Iligan, no? Sa kuan ba? Surprise nga iyahang gi kuan igsoon. Gracias sa Ginoo gi pedalhan tag sapatos ba, no? Again, this agikan from Shoe in Iligan. Makita na nyo igsoon na siya page igsoon, no? Salamat sa Ginoo kay gihikap sa Diyos Ginoo igsoon nga pamanta na ngayo, no? Salamat sa Ginoo kay nag-need sad ko. Praise God for that, no? So again igsoon ang atong buhaton karon mubo ra ni dili ni pareha tong mga previous live nako nga natay murag topic na iko ano kani ako igsoon akong i-share niyo this afternoon ang ako ang ikalima nga pinaka paborito nga bersikulo sa Biblia nga nakahatag og impact sa akong kinabuhi. Ganinang buntag naka-share nako sa akong ikaupat nga favorite verse in the Bible. And this time akong i-share igsoon ang number 5, no? My number 5 favorite verse in the Bible igsoon nga. And why? Nganong ako ning gipili? Nganong mauni ang ikalima nga pinaka-paborito nga bersikulo igsoon nako sa Bible. Nga daghan man kayo, no?
So ako sang shout out ning 48 viewers this time, no. Unya shout out na ako sa mani Anski Pulumulok sa mani, no. Shout out na ako ato ang mga subscribers ani nga page. Thank you so much sa inyong effort. Ako nang gi-appreciate. Ug sa wala pa maka-subscribe sa tong YouTube channel after ani akong giyaw-yaw igsoon, ako ra po ning i-download niya akong i-upload sa atong YouTube channel nga Mabungahong Kristohanon. Unya ang link nasa caption ani nga live. Salamat sa Ginoo, no? Shout out na ako ng mga brad, long live kanunay brad, to all of my brothers and sisters of Alpha Kappa Rho ko around the world, no? Skip Throne International, Bohol Skip Throne in Cebu, different chapters, different council. Long live kanunay, ipataas na tong Ginoo, dili na to kalimtan ang ato ang hierarchy, God first, no? Saya Skip Throne in Arms, no? Pataas na tong Ginoo, no? And tanan nga mga ahensya sa gobyerno, diha nananaaw. Shout out ninyong tanan, mga PNP, kanunay na, PNP, Philippine National Police and AFP, BFP, Bureau of Fire Protection, tanang mga security guard, tanang mga piniriso, tanang mga jail officer, tanang mga nasa, igsoon na to, nga nasa kahigalahan, nga nasa Philippine Coast Guard, Philippine Marine, shout out niyo tanan. Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtanaw, maayong pagpaminaw. Usa kini ka mabungahong hapon kanatong tanan igsoon. Ug salamat sa Ginoo ning lain nga opportunity nga iyang gitugot, iyang gihatag igsoon kay kuan man kanang dili tanang tao baya karon, no? Nahigayon nga mamatis pulong sa Ginoo, no? Dili tanan igsoon nga mga tao karon sa lain-laing dapit sulok ning kalibutan nga gusto sila mamati sa pulong sa Ginoo niya na ano, dili sila makadungog, no? Dili si walay opportunity, but praise God kay gitagaan ta higayon sa Ginoo nga another chance igsoon nga opportunity nga mamati taron sa pulong sa Ginoo. Amen. Ug shout out sa tanang mga OFW diha, no? Lain-laing sulok sa kalibutan, gibutang mo sa Ginoo igsoon, shout out, no? Mga naka-permanent resident na diha, og sa tanang mga seaman, mga tanang mga seafarer, shout out ninyong tanan. Nining taknas kahaponon akong i-share ninyo ang ikalima sa pinaka-paborito na kong bersikulo sa Bible nga na-touch kog maayo ni impact sa akong kinabuhi og muingon jud ko nga tinuod ni kay ako mismo nakasinati ni ini. But before that, magampo sa ta. Father in heaven, thank you Lord for another great privilege that you have given to us this afternoon. Salamat Ginoo sa imong kaayo Ginoo, mamalandong mi sa imong pulong Ginoo. I-bless among pagabuhaton, let your Holy Spirit will manifest and tagay mi kaalam nga langit nun, kasing-kasing madinawaton, mapainubsanon ug masinugtanon jud sa imong pulong Ginoo. Wala mi mag-isa og relihiyon, but we lift up only the name of Jesus Christ. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. I-bless ang tanang viewers karon. Bisag asa nga dapita maabot ni nga live kani nga video Ginoo, ipabati imong gahom, imong dihog, imong hikap ang manifestation sa Holy Spirit among masinati Ginoo. Lord, this is your moment. Let your will be done again. Thank you for the victory. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. So, dito magpaabot sa uban, no? Largo tagkuan igsoon, mag-start na ta. Praise God. Sa dili pa dito magpadayon again, no, ako mong gidasig nga inyohang i-mention yung mga higala diri sa comment section igsoon. No, labi na naamoy mga higala nga mga lulong sa makadaot nga bisyo, kay bawo mo nang or any addiction nga gusto siya ma-set free siya. Sibo kay ni fit kay ni siya nga bersikulo igsoon kay mao ni akong i-share karon ang akong ikalima sa pinakapaborito nga bersikulo sa Bible. Amen. Good evening, Pastor, watching po dito sa Saudi Arabia, Giselle Cangas. Shout out sa taga Mayri, sa iyo ko bito. Okay? Sige, shout out. So may naadiha, no? Praise God. Unya, ako na shout out mga igsoon ang akong Brad igsoon nga giari ko atong niaging adlaw unya abi ko unsa yang giari ba. Wa man siya nagsaba ning ari siya kay nangita lang sa Brad, asa ka? Nakas balay, una anha ko, pag-ari niya, nag-pick up naman, no? Iha din gipahalad ang iyang Ford Raptor, no? So, tanaw na ko, inaamay, sa na, nakada, mag-pick up. So, akong shout out, Pintados from Sandingan, Luon. Asa karon siya, wako kabantay diri, no? Usa sa akong disciple, igsoon nga gipiyal sa Ginoo nga, usa sa kung nga gigamit sa Ginoo nga instrumento nga, mahuwa siya gikan sa kangit-ngit nga, pila ka tuig na gito siya gusto mo bag-o sa iyang bisyo ba nga grabe ang bisyo, no? Grabe legit jud siya nga palahubog na siya
bar dito igsoon nga gamay sa iyang balay. Tagayanan yun, legit yun siya nga palakubok unya. Gidesign yun ba nga magtagay unya. Adik-adik sa unya himabay daghan kay bisyo tanan nga gisudlan niya igsoon no. So ako may gigamit sa Ginoo nga instrumento ni biya siya sa kangit-ngit naglakaw na karon sa kahayag ni gibless siya ni Lord the other day ni ari siya kay iyang gipahalad ang iyang pick up ang iyang Ford Ranger. Congratulations again, Brad. Ang pingi naghatag sa Ginoo. Good evening, Pastor James. I'm watching from Kuwait. Allen Rochi. Thank you, sister. God bless you more. And to brother Jomar Corsiga. At saka napita na minaw, Brad. Nagyapon ka na sa Mabini. Bohol, shout out. Pamilya daw niya, Corsiga o Linggis. Family nga naminaw karon nimo sa pulong sa pakusgi, Brad. I-loudspeak. Ikuha na dia, i-bluetooth. Birahaan na to ni. Pulong sa Ginoo. And shout out also watching from Kuwait this time si Sister DC 8 Oktubre. DC 8 Oktubre. Okay, birthday siguro na niya. And to Bacando Baldaba Inday Badiday. Kanindot Inday Badiday. Sister, mayong katawa kong asawa. Sister, buguyan ang asawa na ko. Inday Badiday ba? Mayong hapon, Pastor, thank you. Watching from Bahrain. Bahrain, love. Okay. No, again, shout out to Sister Bacando Baldaba Inday Badiday. She's watching from Bahrain this time. O, kinsa man eh. Ikaw din Sister Del MC din ni Pastor. Nausab day angan sa iyang profile. Okay, from Kuwait. God bless you. Ikson. 3F Game Fall. Game Fall ba na siya, brother? Long live, brother. Long live na, no? No, kaning naay manok nga kuan ba? No? 3F Game Foul. Foul ba na sa Brad? Okay. Salamat, Brad. God bless. God bless. Long live ka nunay na, no? Shout out, Pastor, watching from Davao City. Happy na may mga gidya. Brother Remart Menosa. Kano sa tulab? 19. This coming December 19 ang among flight, mga igsoon. From Panglao, Bohol to Davao International Airport. Shout out. No, tanang taga Davao and watch out for us. Pero dili bitaw miingon magpundo diha. Mulabay rami pero ang amo ang destination gyud is we're going to Junsan, General Santos City. Okay, good afternoon, Sad. Sister Mary from Australia. Ako nang i-shout out, sister. Show in Iligan, no? Show in Iligan. Show as in SHOE, okay? Sapatos ba? Show in Iligan, okay? So, salamat kayo, no? Salamat sa regalo. Nindot kay Pastor Aslang ako. Paano makaiwas sa las sa yuna, ano eh? Ato ng picturean, ato aning gamag topic. Nindot ni. Tubag mo diha, unsaon ko no nga makaiwas sa las. Ako gining weakness before igsoon. Grasya sa Ginoo gipagiset free ko ani. Di ka pwede matubag ani Brad kay madugay ta. Magamal ang tag-topic about ani nga unsaon nga makuan ta. So nigingon ni sa Brad nako, Bluetooth man ako kini mao ipalanog ang pulong sa kana. Ang lanog dili ang lanog sa disco mao gyud. Pato palanog ni no. So and mayong hapon Pastor watching from Davao again. Shout watch out for us mga taga Davao. Magatang lang mo disco. Nara ba tuwing message na ko nga. Pwede ba daw nga magpa-picture kuno siya bisag sa airport lang kuno. Ang kanusa kuno ang among kuan kalimot ra ba ko kisay nga na to. Kay daghan man ko kay mo message nako. Good afternoon Pastor. Nagtan-aw mi og naminaw sa pulong sa Dios karon from Lungsod Daan Mabini. God bless Pastor from Brother Kasmir Abindan. Brother, thank you so much for listening and for watching, no. Palanog na din pulong sa Ginoo. Mao ni nindot imaritis ipakatap, no. Anyway, shout out dahil sa among station diri sa Clarin Police Station, no. Among hepe diri si Police Lieutenant Chief Amba. Okay. Salamat Pastor James. So let's start na. No, so let's start na. Okay? So, again, ang atong buhaton karon igsoon, akong i-share ninyo ang number 5, ang ikalima sa pinaka-paborito nga bersikulo nako sa Bible. Ug akong tubagon kung ngano nga mao man ni akong ikalima nga daghan man kayong Bible verses from Genesis to Revelation, no? Shout out Pastor Gilbert Tamayo. God bless Pastor, no? Shout out Pastor watching from Tagbilaran City, Bohol. Sa ni? Silin. Okay, Silin o Silin. Okay. So, mo ni mga igsoon, akong i-share ninyo karon ang akong number 5 or ika-5 nga pinaka-paborito nga verse nga akong nasugatan og nahitabo ni nako. Pastor, asa mo diri sa Jinsan magstay Pastor? Kuan Brad sa
Kita tari po ari sa Alabel og sa kuan or aring Buayan, pero Alabel gud siguro lab no. Alabel kay naman diha ang manghod sa akong asawa. So, siguro pwede sa Buayan pero murag Alabel jud siguro. Sure mi sa Alabel mi. No? Kay naa diha ang sister sa akong wife igsoon. Giandama na mi kwarto diha, klaro. Ha? Or Buayan Town. Or sa Buayan Town South, town site daw, brother. Buayan Town Site. Okay. Shout out no tanang taga Jinsan nami diha mulusob no. Karon December 19. Pero klaro kayo maabot siguro mida gabi kay layo-layo pa man ang kuan from Davao International Airport pero mga 20 na nami diha naglaro-laro nami diha sa mga ukay-ukayan kay mao ni hilig sa akong asawa kay pangukay barato man diha agot Mindanao para dire no. So praise God, let's start. Okay. Shout out Pastor from CDO, currently working now, Pastor. Okay, God bless Sister Grace Garcia. Thank you for watching. Shout out sa tanang mga nag on duty this time pero ning hatag og higayon. Okay? Anyway, shout out di ay nako ang 210, almost 211 na ta kay maybe in just a few hours igsoon or minutes igsoon mabot na ta sa 211,000 followers o mabungawang Kristiyano. Shout out! And again, I just want to remind everyone, so wala pa makasubscribe sa atong YouTube channel, you can subscribe right now. Free ra ang subscribe. Naa ang link sa caption ani nga live. So let's start! Okay. My number 5 favorite verse in the Bible. Tagana ninyo. Nasa kuan igsoon. Nasa John chapter 8 verse 36. Mao gini akong number 5. Ikalima nga paboritong bersikulo sa Bible, no? Ang John chapter 8 verse 36. Unsay nakasulat diha? Okay? Ang nakasulat diha mao ni, if the Son sets you free, you will be free indeed. Akong balikon igsoon. John chapter 8 verse 36. Mao ni akong number 5 favorite verse in the Bible. No? John chapter 8 verse 36. Unsay nakaingon diha? If the Son ni nga anak si Jesus ni sets you free, okay? Magpaygawas nimo, you will be free indeed. Ang Dios magapanalangin sa iyang pulong. No? Nganong ako maning napili igsoon? Nga sa kadaghang bersikulo sa Biblia from Genesis to Revelation, nganong mao man ni ang ikalima sa akong pinakapaborito nga bersikulo sa Biblia. Tungod ni igsuon kay ako mismo produkto ani nga bersikulo. Ako mismo ni nga bersikulo igsuon. Ako ang content ni nga bersikulo. Nga giingon ni Jesus nga, so if the Son sets you free, kung ang anak si Kristo si Jesus igsuon no magpagawas kanimo no, so if the Son sets you free no. Next line is, you will be free indeed. Mahimo gitang tinuod nga gawas nun. Ako ni. Kaning kasturya ni mo igsoon ninyo karon sa inyong atubangan sa phone igsoon nadungog ninyo. Ako ni mismo igsoon. Ako ning diskutan ani no nasinati nako ni nga kung ang anak, kung si Kristo, kung si Jesus magaigsoon mupahigawas nato gikan sa kangitngit, mahimo gitang tinuuray nga gawas nun. Atong palawman, kung si Jesus igsoon, mubag-o na to igsoon, no? Muusab sa atong kinabuhi, tinud-anay gyud ta nga bambag-o. Ingana ra na. Kaning word nga free, meaning gapos gikan. Ako mismo kay balo na mo igsoon. No? More than 16 years igsoon, no? Slave ko before sa illegal drugs igsoon. Niagi kong namaligyag siya bo igsoon. Mo deliver og siya bo bisag kadlawon gabi. Udtong tutok, uwan, tinginit. Wa ko'y gipalabay nga season. Bisag unsa pa ng panahon na, basta i-deliver ko na. No? Ako sa una, grabe, so no, mga bisyo, di naman na, no? Tanan naman na, okay, normal naman na, automatic naman na. Musyabo, galit na samot, nang inom, sigarilyo, babae, rugby, bulkasil, marijuana, sirap. Gigianan na ako mga kabuang pagpangawat, pagpangilad sa ginikanan kanunay. No? Na ako, ikso, nagapos sa kangit-ngit. Badlungon sa ginikanan, barumbado, maldito, sig panghagis, sig panungo sa ginikanan. Walay adlaw nga di na ko balikason akong ginikanan igsoon. Dili ko manungo.
Ingana akong kinabuhi kaniadto, no? Nagapos ko igsuon ako sa talikala ni Satanas. No? But the moment I surrender my whole life to Jesus, saan ba? Si Jesus, anak, iya kong giset free. So ako igsoon makapamatuod nga kani nga bersikulo sa John 8:36 nga, if the Son sets you free, you will be free indeed. Tinuod na kung si Jesus mo pahigawas nato gikan sa illegal nga droga, pagkapalahubog, pagka nicotine addict, pagkahilig og mga pornography, kaya mga hubo-hubo, nga na man ko sa una, urunsa nga mga addiction, mga sugal, urunsa man nga basta dili maayo igsoon. Mahigawas jud ta, no? Mahimo tang tinud-anay nga gawas nun. Kaya nga na ako. Nganong ako maning gipili as my top 5, no? 5 or number 5 favorite verse in the Bible. Nga sa kadaghan. Tungod kay nahitabo na ko ni, no? Si Kristo igsoon. Maoy nakapahigawas nako, no? Sa diyang nakigrelasyon ko ni Kristo, miduol ko, midangop ko, misurrender ko niya. Tanan tibuok na akong kinabuhi, Lord, kapoy na kayo. Useless na akong pag-suicide, Lord, kay nabuhi gapon ko. Kapila na ako gibangga ang motor, gipakong akong sa haligi, igsoon. 3 times ko nag-attempt og suicide. Kay grabing depression, grabing struggle na ako. Labi makadungog kog hilak sa akong mami, igsoon, nga nag-anto sa akong kabuang sa una. Nga gikawat na po nako ang iyang kwarta, iyang pitaka, ang iyang mga, unsa may naadya, mga alahas, bitaw, akong gipasopan og siyabo. So, every time makadungog ko sa hilak sa akong mami, igsoon, masakitan ko sa taas na, ko sa taas. Yung maunang mubangon ko, manigarilyo ko dito. Yung lain ko manigarilyo, kaya aris ilong na ko, ibutang ng sigarilyo, igsoon, malburong pula. No? Tungod sa grabing depression ako, igsoon, gusto ko nga matapos na akong kinabuhi, igsoon. Gapos kay ko sa kaaway, no? Na ako na ilalom sa talikala ni Satanas. Apan sa dihang akong gisurrender ang tanan sa Ginoo. Midangop ko ni Jesus. Sa Son ba, anak man na si Kristo may gimin ani, if the Son sets you free, you will be free indeed. Son, kanang Son, dili Son nga adlaw, si Jesus ni ang anak ni, ang bugtong anak igsoon, si Jesus. Mao na ang gimension sa John 3:16. Gigugma sa Dios ang kalibutan, gihatag niya ang bugtong anak. Mao na si Jesus na ningaris sa mga makasala, mingari sa sama na kung kriminal, adik-adik, barumbado, tarantado, igsoon, kawatan ako na. Apan sa dihang ning duol ko, ning surrender ko, midangop ko sa Ginoo ni Jesus, tinuod jud ay indeed. Kung unsay gisulti sa John 8:36 na hitabo nako nga kung bag-ohon da ita. No? Kung ang atong giduol tinuod jud nga si Jesus, no? Kay naa may piki nga Jesus kanang dili mo bag-o, dili na Jesus nga tinuod. Kay ang tinuod nga Jesus igsoon, no? Ang tinuod nga Jesus igsoon nga giampo na to, mubag-o ginato. Ang tinuod nga Jesus igsoon, may mupaygawas nato gikan sa kangitngit. Ang tinuod nga Jesus igsoon, no? No? Kung unsa man ang addiction nato karon, kaya ta pagawason igsoon. Kay mao man giingon sa balaang kasulatan sa digsoon nga ana ako nay uban nga nagwali o nga dili pareha sa Jesus nga ilang giwali. So dakog posibilidad nga dili tanan nagwali og Jesus, posible nga dili na Jesus ang nga nasa Bible nga tinuod ang ilang giwali. Kay ang tinuod nga Jesus siya ang kamatuoran. Ingon siya, I am the way, the truth, and the life. Ang tinuod nga Jesus makabag-o sa kinabuhi. So kung nagapahapa ta, nagludluhod ta daigso, nagakos-dakos ta, nagsigol, Jesus bag-uha ko niya, wa ka na bag-o. Maybe there's something wrong with that Jesus. Kaya ang tinuod nga Jesus igsoon, John 8:36, no? Is set free ta from the bondage of Satan. Amen? Kung unsa ta gigapos ni Satanas igsoon, mudangop ta sa tinuod nga Hesus igsoon. No? Nga the way, the truth, and the life igsoon, mabag-og kita. Bisag unsa kagahi na tug-ulo mahumok, walang matigas na puso sa mainit na presensya ni Jesus. Amen? Mao na igsoon nga ako mismo nga naatubang nyo karon, mubarog jud ko. Ako gining pamatud-an nga tinuod na. Kung si Jesus mubag-o nimo, mahimo jud kang gawas nun. Dili na mo pasabot nga muundang nagsuyop unya naay kalingawan mo suyop wa ka na nabag-o tinuod. Kay ang tinuod nga gi-change ni Jesus, kung gi-set free daw to ni Jesus sa Son, no? You will be free indeed. Mahimo kitang gawas nun tinud-anay. Dili kay magsigit ag repent and repeat balik-balik igsoon. Dili hinta mahimong perfect, maperfecto pero makasala ta nga wala na tuyo dili kay giplanuhan nimo maayo. Amen. O igsoon, no? Mao na ang akong number 5 favorite verse kay tinuod gid na, no?
So naay nagtan-aw karon diri, if ever there's anyone who are watching this time nga gapos ka sa unsa man talikala sa demonyo, gapos ka igsuon sa unsa man nga mga unsa man nga mga kana bitong makadaot nga bisyo baron, no? Gapos ka ba? Or let's say gapos ka sa tanan nga mga addiction nga malipay nga labi na gining magpa-advise na ko daghan kana bitong pornography. Hilig kay mo tan-aw mga skandal, mga hubo-hubo. Gapos ka ana. Sala rin na pastor, sala na oy. Ingon ang balang kasulatan, himaya ang Ginoo sa imong lawas. No? Gusto si Lord nga mahimaya siya sa tong lawas igsuon. Unsay imong gitan-aw dia mahimaya si Lord. Dili tanang nindot tan-awon malipay ang Ginoo. Dili tanang nalingaw ang Ginoo. Dili tanang nasatisfied ang imong flesh, nalipay ang Ginoo. Nay uban nga unod nun, lawas nun nga kalipay nga wa malipay ang Ginoo. No? So any addiction kung nagtan-aw ka karon igsoon, gapos ka sa mga lain-laing addiction igsoon, nya naglisod ka gawas kay baw ka mismo gi-convict na mo something naghunghong mo nga sayop na sala na pero galibog ka duula si Kristo, tinud-a ang imong pakigrelasyon ni Kristo, tinud-a seryosoha ang imong commitment ni Jesus sa anak sa son igsoon. Kay nag-ingon ang John 8:36, if the Son sets you free, you will be free indeed. No, mahimo jud tinud-anay nga makagawas, or in other words mga igsoon, magkabaton jud kag tinud-anay kabag-uhan sa hingpit. One time mga kong classmate nga pulis, no, kay bawo man siya nga leader ni namo sa among team before, sa among di ba once intern ka, police intern ako before. Naman na yung mga leader po, murag grupo ba basta nakalibas na leader siya namo sa among nga grupo. Ingon siya nako kay ako mang gi-give up ang ako ang pangandoy igsoon, no nya. Ingon siya nako nga bay, nalipay ko nga nabag-o ka, mayo nang imong gisunod nga dalan, nawa nang imong mga bisyo kay adik man kay ka, ikaw ra may magsigsuyop diri sa una. Pero ako bay nang hinaot ko nga kanang kabag-uhan nga imuhang natagamtaman, hingpit na nga kabag-uhan. Ug salamat sa Ginoo igsoon, di ko kalimot, gisultian ko niya na way back 2012. Og karon 2024 na, wa na jud ko mobalik og suyo, sigarilyo ug inom. Tinuod ang gingon sa Bible, balaan kasulatan ni Jesus. If the Son, si Jesus, si Jesus will if the Son sets you free, mo pahigawas nato anang makadaot, makabuang nga bisyo, mahimo gid ang gawas nun. Tinud-anay kabag-uhan, matagamtaman nato. Amen. Kana kung gusto lang punta magpabago. As what I have said, igsoon, si Lord, si Jesus, willing na siya mo bago na to anytime. His power is always available for us. Andam siya mo bago na to kung willing punta magpabago. Kung gusto ta tinud-anay nga makagawas anang gapos ta sa unsa, bisag utang panay nakagapos di mo, tagaan kag kagawasan ana kung muduol ka sa Ginoo. Kanang tinud-anay jud pagduol, sincero nga kasing-kasing. Unyang imo pong relasyon sa Ginoo, imo jung klarohon, imong tinudon, imo siyang seryosohon. Ang imong commitment ayaw himuang mantinil, ayaw himuang taphaw, kung dili klaruha, seryosoha, itodo na ang imong pagpangalagad sa Ginoo. Sigurado nga ma-set free ka sa mga gapos ni Satanas. Di ako gikan. Sa tutong time nga dalhon ako sa rehab, igsuon nga giingnan ko lang i-rehab ka. Magsige naman kag istorya, ikaw ra usahin noon, saka naman na imong kabuhi. Magistorya naman ka ng kahoy, saging, ikaw ra pila na ron ka adlaw straight. 3 days na makitaan ka namo nga nagistorya ng atubangan sa tangkong tubig. Way tao, mura kag mahadlok nga wa may nagukod nimo, giingnan ko. Mas maayo nga i-rehab ka, no? O na igsuon, mao na nga kung gihimo igsuon kay nadlo ko i-rehab, kay bawa na mo sa kong story. Ningduol ko sa Ginoo, namasin ko kung naabay Ginoo, naabay Hesus. Surrender na ko niya ang tanan, unya nakigistorya ko niya, nagampo nga sincero, dili ampo-ampo lang. Kaya tinuod igsuon si Lord nangita na, nagtan-aw na sa ato ang kasinsero, sa atong kasing-kasing, kung tinud-anay bagyutang midangop niya, miduol or niduol lang ta kay nanginhanglag ta niya or something nga na bitaw. Once makita ni Lord nga sincero gyud ka, nga nidangop ning duol niya igsuon, walay rason nga di ka niya pagawason unsa man nga addiction nga imong nasinati karon.
Naadik ba ka nga magsige kag tan-aw og pornography? Naadik ba ka igsuon sa mga unsa man diha nga sugal nga hasta ang ipalit nimo bugas, ang ipalit nimo gatas, magamit nimo didto kay itaya nimo? Naadik ba ka ng scatter diha bisag kay baw ka nga dako na kag pildi og ikaw ra giilan, gusto na kang mugawas apan sa diyang naisod imong GCash, scatter na pud nimo? Unsa may addiction nimo? Palahubog ba ka, di ka kakuan, regarilyo, suyop, inom, babae, unsa man diha? Di ka ka lingkawas ana imong giupuan, nangabit ka? Unsa may addiction nimo igsoon? Dangop, duol sa Ginoo with a sincere heart. Kung makita sa Ginoo nga sincero ang imong pagduol, pagdangop niya, sigurado nga makabaton kag kagawasan sama sa iyang giingon sa John 8:36. If the Son sets you free, kung ang anak magpahigawas nimo, you will be free indeed. Mahimo jud kang gawas nun nga tinud-anay. In other words, makabaton jud kag tinud-anay kabag-uhan, kapahulayan sa imong kinabuhi. Way malisod sa Ginoo. Ang lisod nimo sayon kayo sa Ginoo. Amen. Sayon ra kay nas Ginoo igsuon. Mao ni akong gipili nga ikalima nga pinaka paborito nako nga bersikulo. Nga numan kay ako mismo nasinati na ko ni nga once si Lord mo bag-o nimo, once bag-uhon ka sa Ginoo, mahimo jud kang tinud-anay nga mabag-o, or ang tinud-anay nga kabag-uhan nga imong gipangandoy sa pila na katuig mahitabo gid na nimo. Pero nalang ko warning, no. Yes, it is true ang words sa John 8:36 nga if the Son sets you free, you will be free indeed. Mahimo kitang tinud-anay nga gawas no. Kung mabag-o ta sa Ginoo, mahimo kitang tinud-anay nga mabag-o, pero mao lagi ayo pug kumpensa kay bisan gibag-o na ta paminaw mo. Bisan igsoon nakabato na tag kabag-uhan, pareha na ko igsoon. Wa gyud tay kumpensa. Pabilin lang jud ta sa presence ni Lord. Pabilin ta sa iyang word, pabilin ta sa tong punuan kay niingon sad siya sa Juan nga kung di ta magpabili nato kaniya sa punuan, dili ta makabunga. So dili magpadayon ang atong tinud-anay kabag-uhan kung mulayo sa tas Ginoo mo kang ata mo disconnecta. So para magpadayon ang tinud-anay kabag-uhan nga atong nasinati, pabilin ta ni Lord. Amen. Pabilin ta sa tong punuan igsoon. Kay daghan kay mga igsoon nakadungog ko ning testimony na nga nabag-o sila, pero nimbalik karon nagpalahubog ng gihapon. Imbis na bag-o na himbalik og suyop-suyop, di na daw sila mamadji, pero himbalik na dito ng laki na madji na. No ngano man na kumpiyansa sila ning disconnect siya. Ang tinuod mao ni igsoon, bisan gibag-o na ta sa Ginoo, tinud-anay tang gihatagag kabag-uhan, kita sad di ta magkumpiyansa. I-maintain na tong personal devotion ni Lord, ang Bible reading na to, ang atong prayer time, and aside from that nga naagid time nga mag-worship ni Lord. Amen. Mao na siya ang makapo-connected nato niya kanunay. Kay once mukang ata, labi na kay busy kita sa eskwela, busy kita sa trabaho, negosyo, igsoon, bisan na bag-o pa ka, natinga ka, lami naman ibalik sa kaniadto, kay wa ka kabantay, tungod sa imong kabisi, ning kang ka, ning disconnect ka ni Lord, nga maoy source sa atong kabaguhan. Again, akong balikon, yes, tinuod, yes, indeed, if the Son set us free, we will be free indeed, no? Pero, ang kabaguhan nga itong matagamtaman, posible nga dili na siya mo sustain, kung magkumpensa ta, kung di po ta magpabilin sa Ginoo. Amen? Magpabilin yun ta, di ta mubuwag niya igsoon. No? Kaya kung mubuwag ta, wala gitay mahimo, matintal ta, mubalik ta sa kalibutan, ang atong binuhatan sa kaniadto, balik ko na tukbuhat nga naman, kay ningkang naman ta sa Ginoo. So para ma-maintain ang kabaguhan nga atong natagamtaman sa Ginoo, pabilin ta niya, pabilin ta siyang presensya, pabilin ta sa word niya, igsoon. Kaya niingon siya, magpabilin ka mo kanako, kung pulong magpabilin ka niyo, mangayo akong bigagun, magkapamunga tagdaghan, magkapadayon ang atong fruits, ang atong bunga, kung magpabilin ta sa punuan. Kita na dahil mo sanga, igsoon, nga giputol. Nagpadayon siya bunga, bisag naputol. Bisan pa igsoon, og atong giputol ang usa ka sanga, igsoon, niya ka na nga sanga na idaghang bunga. No? Mabutang panahon nga mamatay ito nga sanga, kay ning disconnect man siya sa punuan. Ingana sad ta. No? Kung gusto ta nga magpadayon ng atong bunga igsoon, kinahanglan nga connected ta kanunay sa atong punuan nga mao si Kristo, kay siya man ang naghatag natong tinud-anay kabaguhan. Kay kung mutipasta sa laing dalan mukang ata mo distansya ta niya, sigurado nga kung adik-adik ka sa una, mas mo grabe pa jud ang imong pagka-adik-adik. Kay ningon ang balaang kasulatan kung ang daotang espiritu mo gawasan nato, magsuri-suroy na bisan asang dapita, nga mangita na siya dito og kapuy-an.
kapasilungan unya. Wa siya makita niya mo balik siya nimo, uy, mao man akong gipuy-an sa unahawan kay uy, kumpiyansa, walay gwardiya, no? Uy, nagkumpiyansa, busy ra man kay sa iyang pag-eskwela, pagtrabaho, pagnegosyo, uy, ayay, wa ni kabantay mo balik og sud diri unya magdala kog laing pito ka mga mas masahol nga demonyo, mas worse pa niya nga demonyo, mas salbahes, mas kuan pa, mas sitawagan na, mas dautan pa jud nga mga demonyo. Ang resulta mas masalbahes pag itang maayo. Mao na igsoon nga way kumpiyansa. Amen. Kinahanglan nga prayerful ta kanunay ang atong prayer time sa words pulong sa Ginoo, no? Kay posible nga nabag-o ta karon kay ning dangop ta ni Kristo, no? Gitagaan tag kagawasan, kabag-uhan. Pero kung magdanghag pud ta, mo disconnecta, kita mismo mo palayo sa Ginoo mga igsoon. Piliu na to ang mga let's say pangandoy nga kalibutanon or unsa man nga mga butang nga kalibutanon igsoon. Kalimutan nga naa tay relasyon nga atong ampingan, no? Naday tay commitment nga kinahanglan atong klaruhon, seryosohon at imanon matag adlaw. Sigurado nga mobalik tas kaniadto para mo sustain ang tinud-anay kabag-uhan nga atong natagamtaman diha kang Kristo. I-maintain ang atong personal devotion ni Lord. Pabilin taniya sa iyang presensya, sa iyang pulong in worship, igsoon sa prayer, no? Ayaw kang kay kung mukang ka, piti igog ka, mobalik kas kaniadto. Amen? So again, muna akong number 5 favorite verse in the Bible. John 8:36, if the Son sets you free, you will be free indeed. So again, kung naay nagtanaw karon nga gapos pa ka sa ini addiction, ako kang gihagit, duo lang Ginoo. Paubos sa imong kagulingon, ang kuna, just be honest to God, nga mauni akong struggle, Lord. Ganahan jud ko mo tan-aw porn, ganahan jud ko ani, gusto na ko mo biya aning email, kay murag nabuang naman ko aning email, wa na ko'y panahon nimo, Lord, gusto na ko mo ani something ana, no? Itugyan sa Ginoo, itugan din tabangan ka sa Ginoo. Si Lord, the truth is that ako ning balik-balik. Si Lord willing mo tabang nimo, tabangi sa dimong kagalingon. Amen. Kay walay makahadag na itong kagawasan, dinudanay kabag-uhan si Kristo, no? Again, akong favorite verse, number 5, if the Son, kung si Jesus, Son man na anak, sets you free, magpahigawas nimo, gikan sa mga gapos sa kaaway, gikan sa mga makadaot nga bisyo, you will be free indeed. Mahimo jud kang tinud-anay. Indeed ha, tinud-anay ang gawas nun, or makabaton ta, makatagamtam ta, og tinud-anay ang kabag-uhan. Basta mo dangup ta, mo duol ta, ni Kristo nga sincero nga kasing-kasing. Og dili lang diha kutob. Once makabato na tag tinud-anay kabag-uhan, atong i-maintain atong relationship ni Lord, ang atong commitment. Pabilin ta diha niya, pabilin ta siyang presensya, siyang pulong sa prayer, igsoon sa worship. Kay kung mo disconnecta, mo balik ka sa kaniya, dumatinga ka, giuhaw naman ko og beer, lami naman ka, lami. Gimingaw naman ko atong gipaningot nga red horse. Ay man to, lami naman kayo, murag lami naman isuyok, murag gimingaw naman ko itong mga chicks dito sa video kyan, wa na, nga naman na, hingkang anak ka, nawa na ang imuhang bunga, kaya nga naman, hingkang ka. Balikon ako, ang sanga igsoon kung putlon sa punuan, dili na tumubunga, malaya, mamatay, ingana sad ang atong commitment and relationship ni Lord. Kung gusto ta nga magpadayon ang bunga, kabag-uhan mo na, tinudan na yung kabag-uhan nga atong natagamtaman, pabilin ta sa Ginoo kanunay. I-maintain ang atong commitment, ang atong relationship ni Lord. Mainiton kanunay. Dasig ta kanunay. Ayaw itugot nga maluya ka tungod sa imong bana, sa imong asawa, sa imong sitwasyon. Ayaw. Dasig ta. Dasiga imong kagalingon. Amen? Ana igsoon. Ayaw pagsalig gubang tao. Si David bitaw, sa panahon nga naluya siya, ningingon siya, bless the Lord, oh my soul. Siguro that time nag-struggle si David, unya way tao maka-cheer up niya, makadasig. Mao nang siya nalay nagdasig-dasig sa iyang kagalingon. Ningon siya, bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Si David nagdasig-dasig kay siya mismo nagdry na. Wa sa tao makitaan kay kung mag-agad man gud tao igsuon. Si Pieta diha. Kay kung kana imong giagad nga tao, imong mentor naluya na utro niya, naluya po ka, naluya, mabackslide ka. Amen. So magtuon ta igsuon. Kinanglan mag-mature ta na nga area nga kung luya ta maning kamot ta. Lord, kay lisod gyud. Lisod ning mga lagad sa Ginoo. Lisod kayo igsuon, pero taliwala sa kalisod ug pag-antos. Kung mulahutay lang ta, kung mupadayon lang ta, nay reward nga kinabuhing walay katapusan. Amen. Again, mao ni ang number 5 favorite verse nako in the Bible. No? John 8:36, akong bisayon, kung ang anak si Kristo, si Jesus,
magpahigawas nato. Mahimo gitang tinud-anay nga gawas nun. Ato pag ining iklaruhon, kung si Kristo magpahigawas nato gikan sa pagkagapos sa makadaot nga bisyo, any addiction from the devil, tinud-anay gitang mahimong gawas nun. Ato pa yung palawman, kung si Kristo mo bag-o nato, tinud-anay tang makabaton og kabag-uhan. Pero bisan pag makabaton tag kabag-uhan, ayaw kumpiyansa, pabilin gid ta ni Lord kanunay. Yung presensya, yung word, sige tag simba, sige tag atin og mga bulaton sa Ginoo, prayer meeting, Bible study, service, unsa man. Kay kung mo disconnecta, mo balik ra gyapon kas kaniadto og mas mahimo pa kang salbahis kaysa kaniadto. Yes, tinuod na. Amen. So mao ni akong number 5 favorite verse in the Bible. Usa ka pagpahinumdum sa ning tanan nato. Mabungahong kahaponon mga igsoon. Akong pag-ampo kaninyo nga ang Ginoo magapadayon pagkupot sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo magapadayon pagtagbo sa inyong panginahanglan, tanang buhat sa inyong kamot, i-bless ni Lord, inyong lakang, giyahan. If ever makahimo mong desisyon, nga wa malipay ang Ginoo, i-redirect mo ni Lord, gubo na inyong desisyon, bungkagon inyong plano, nga nindot kay aron ma-build up ang plano nga musibo sa kabubuton sa Ginoo. Sa nang mga OFW naamo sa akong prayer, no? So mauni akong gamayng pagpahinumdum sa matag usa ug mauni akong ikalima nga pinaka-paborito nga bersikulo sa Biblia ug ang number 6 siguro ugma or makalugar ko. So that's all for this afternoon mga igsoon. See you again next time. O sa wala pa makasubscribe sa itong YouTube channel, please subscribe, Freira, na ang link sa caption ani nga live. Ako ra po ning i-download niya, akong i-upload dito. Kay mas dali dito sa YouTube, igsoon. Again, that's all for this afternoon. Ang himaya ug dungog akong ibalik sa itong buhi nga Diyos. Ug nga akong ikabilin ninyo mga igsoon, anak, dali na. Naa diri nagtuon. Ampo, amping, abante, to God be all the glory, God bless. Okay, so ampo, amping, abante. Ampo, igsoon. Unya, di lang puro rata ampo, mag-amping pud ta. Kay way hinungdan atong ampo kung watay amping-amping. Kay kung mag-amping ta, siguradong makaabante ta. Hangtod sa pagbalik sa Ginoo. See you next time. Keep safe, everyone. God bless, to God be all the glory.